Mga ambulant vendors nga mikawan sa daan palibot sa Tabunok Public Market giguba isip kabahin sa clearing operation. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Kini mga nagtulda-tulda nga mga sumpay sa tindahan nga gitabon sa kinahon nga mga soft drinks, giguba o gisakmi sa Talisay City Anti-Vending Task Force. Lakip sa mga nasita o gisakmita ng mga namaligya o mga silhig. Ang uban usab, mga ambulant vendor nga diha na sa daan na maligya. Doon na mong likramo, sagaran, labi na sa doon ng mga sakyanan, kiling luyo sa police street sa Tabunok Public Market. Tungod mong sa kahuot sa sakyanan, ug sa mga tricycle, kini sa mga nanindahay nga ilang mga tinda, diha naging sadapin sa dalan. Kuyog sa Anti-Vending Task Force ang mga sakop sa City Toda o mga nagdumala sa Tabunok Public Market kaya ang mga naninda nakababag sa dagan sa trapiko. Aduna untay misupak apan ang uban voluntaryong mipahawa sa daan. Pamultahon og 200 pesos ang first offense, 1,000 pesos sa second offense ug 3,000 pesos sa third offense. Apan kun kanunay nang mulapas sa lagda, tun-an sa City Legal Office o sa Business Permit and Licensing Office kung kansilahon ang business permit niini. So far, sa among operasyon, doon ay nagbagulbol, doon na sa medium negative ang reaksyon, pero naatog silang na-convince na tinanggapita, kinananggit malimpyo, kay gamay ang dalan, ug doon naman ganun may tabo ang mga asinindi sama ng sunog o uban pa, way makarisyo sa lugar tungod ang dalan na okupar sa mga manindahay. Oba ni Clans Gabutin, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.